kuha na. Ikaw patag. Pero yaman ko. Butso na? Ayaw ah. Skag live na mo. Skag lag kayo. Padayon sa gibate. Show. Muna akong ganun ba show? Okay. Ako dyan ha. Number 1 ako dyan. Kaya ako reader eh. Sumaya eh. Sabi, tingnan Ako ko. number 1. Kabulot na siya ano. Mala. Kaya tingnan ko eh. Dapat kayo matanggal. Tanggal sa na ba? After kay diri kay. Ban kami roy. Kang magsalita mo sa ganyan. Di mo Manday. Ay, may ako. Dalo, tulo ka bukulo. Wala mo kina. Babaw bus, kilid. Grabe. Gusto, pabuhat eh. Ano, 1,000 na? Ha? Masa ba rin? Nag-live, bigyan po na rin. Ha? Ini, live na to sa kuwan. Wala. Aku kawal tu nak. Ini ah. Tak pakai dah gula. Anak betul ada. So, kung karong bangko mo. Ang bina. Ang isa na eh. Pag-call mo kung mag-use, Rick. Tika. Silencer Isaro. Silencer Isaro loy. Ora om diri oh, loy. Loy, om loy, tas dago na sa silencer. Loy.
Yun yan o. Yung dua ko rin. Tira. Ay, rifle. Salamat. Ah, sniper din yung tao. Nga katumbag ko. Kari-kari. Nakay ko na, times 2. Dagan kayo. Ah, rapid. Bila ka, Bok? Balik ko muna daw. Tara. Tara sa may dakong bilik. Ang ubad. Dua sa dua. Lang. Bago tagara kog bala rin. Ay, light. Ang ubad. Dagan to dito sa may balay ng isa ba, tong gamay. War, kapatay sa ko. Sa ubos, tanaw sa ubos. Sa ubos, tawa sa ubos. Ah, dapat. Ah, bot doy. Mau na. Ah, buhiya di. Ayo sa di. Paabot yung kauban ay pater eh. Open mo tayo, sabi. Hi, open mic, pangko.
Open mic ko doy. Oy, ay, pusila doy, ay, pusila doy. Open mic ko, open mic. Open mic ko. Ah, piste. Ipatay, bro. Iigawan, tara to. Kanyo, yes! Kanyo! Bro, nakaguro yung kauban dito. Peter, umatay eh, bubuya ito. Ha? Nakakuha na ko, na one? Kuhan ba ning one single? Iin ba ni? Ya, gito na ko, nahurot na niyang bala, sige ko makambak, di kaigo. Lugwak kinoon. Tanggal yung helmet. No, mga ito niya ambak. Nga pa ito isa. Bakit doy? Uy! Iko! Mag-ahom ka? No, ito silencer rito. Tripod ka? Ay, sabi niyo. Sasakyanan. Ah, magkasag na ako eh. Awa na! Bullshit! Wala na lang ito mo. Driving, good man! Driving, good dog! Yawan ako. Mas pinag-iwi. Balik ka. Tawin clip, tawin clip. Turun nih, kelaban deh doi.
kami dala lang. Ang ginagawa mo? Ako din. Hindi naman pataka doon. Ah, lapit kalaban doy. Ah, lapit doy. Ato tong gatuan ganina. Ah, lapit doy. Gawas na naron doy. Circle tadi curi. Rara kelaban. Adi na buklo na. Yo, kalaban doy. Sa asa dapit. Ato dapit.
Ito kabuk. Tinggal doy. Kaya drive. Kaya drive. Ano tigil ko, rifle po day. Tara na, tara na. Yun. Bawal ka ng panot. Kwanto mo. Ako na day, ako day. Yan, gaban na yan. Yo, sa living. Kita kayo ng rifle. Ano ito yung nakabarit dito day. Alas mo tubangan eh. Naga ito dito. Bilis, ano ka dyan? Alis! Ha? Uy, hitch! Yes, ako na rifle! Ako, dap-dap! Ah, dala day. Dala sa dala dua day. Ako narap to nakabaris kilos. Sige, sniper bo. Silencer. Aum. Ilog ah. Bro. Barito dyan mo sa kilid. Ito ako rebel. Kaya mo sa piso. Ah, piso ba? Bro!
piso, Ben. Wala mga piso sa ref eh. 2 piso. Ako sinsilyo, ako sinsilyo. Okay, palo. One. Ay, one. Sinsilyo, sinula ko sinsilyo ref. Wala mas ako sinsilyo. Wala kayo ko piso. Wala kayo piso. Kapiso na. Kapiso na. Oh, kayo drive. Kaya nga na eh. Makalaban na, Troy. Troy, lari to, Troy. Troy, sa kao, Joy. Kaya sila nga, Joy. Patay. Shot bro. Sila ay bulok.